Mga tao midagsa sa tindahan ug oxygen sa dakbayan sa Sugbo. First come, first serve ang gipatuman. Apan gipasalig sa supplier nga adunay igong supply nga mapalit. Ani ang report. Ingon ni ang sitwasyon sa iyo ganyan buntag sa usa ka pharmacy diha sa Dan B. Rodriguez nga namaligya og nag-refill usab og oxygen. Sagad sa mga nagpa-refill kay dadun sa tagsa-tagsa ka mga panimay, din aduna sila mga pasyente. First come, first serve. Masayo gid ka para makuha gid siya. Makauna ka para makuha gid ka oxygen kay ginahanglan gid kayo. Kini ang sitwasyon karon diri sa oxygen supplier diri sa may Dan Rodriguez sa Cebu City. Kung ato makita maupay pagpangabot nini nga tangke nga na refillan sa oxygen nga gipaabot usab sa mga customer nga medyo taod-taod yun kay first come first serve basis kung kinsa toy nauna mao toy mahatagan sa oxygen apan giklaro usab sa tagduma nga dunay igo nga oxygen supply nga makuha ang mga tao. Matod sa in-charge sa tindahan na bantayan ang pagsaka sa mamalitay o oxygen sugod sa miaging semana. Gawa sa refill nga tag 650 pesos sa 40 litros aduna usay mipalit og oxygen tank nga tag 8,500 pesos. Magdepende usab ang presyo sa gidak-on sa oxygen tank. Kung walay ikapalit, doon na usay tangke nga pwedeng abangan. Doon na ba tayo enough supply? Naara man sir. Naara. Atong price? Okay raw. Ami mag-increase steady ra gyapon. Mas barato gay mis amo kaysa uban. Samtang sa Lapu-Lapu City, ani ay usa ka LPG refilling station ang naninda usab og mga medical oxygen tank. Tag 950 pesos ang refill sa 40 kg tank. Apan gikinahanglan nga modeposito og 7,500 pesos kung walay dalang kaugalingong oxygen tank. Samtang tag 1,200 pesos ang refill sa 13 kg portable oxygen tank. Sa pagkakaroon, aduna pay igong supply sa oxygen. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.